Reconnecting ang H&M. Street foods na Hong Kong. Mm. May talong. Broadway is the cheapest phones ever in Hong Kong. Calzedonia, Italian legwear. CPU. Sayang dahil no, kung mag-sale sila, wala tayo kwarta. Bago ni Day. Live chat. Walang ata ice cream lang. Hawakan mo yung ice cream. Ha? Tawa ko ang hatag, kanik-kanik siya. Walay apa, ice cream lang. Ibutang daw sa mga kamot. Buang. Guys, so Broadway. Hi! Diri ba dahil ito dahil katong kuanan na to dahil? Ha? O gani, at tingala ko diri. Na dito kwarta diha, ang dito naman tas pangkuan. Sigaran. Katong gisak na to, dito ta? Ato mi, dito sa cheapest second-hand phones. Not all second-hands. Tara. Dahil dire. Tabok ta? Just watching live chat. Ano man eh? Live chat. Welcome to live chat. Ha? Picture? Picture, Daniel. Sige, ako pipicture ko. You have to line up first. Ha? No, you have to line up first. Diyos ko. Line up daw di ay. Line up pala. Magpa-picture sa ano. Case. Oo sis, na-reconnect ako sa H&M, walang signal. O tingnan mo, K-drama. K-drama, magpa-picture kami. Bawal pala, Diyos ko, dumiretso ako, bawal pala. Teka lang, picturean ako ni ano, ni Case Queen. Tatanggalin ko ang aking mask. Char. Oh, ako naman. Shout out, Koy. Koy, mong Lodi, Koy, oh. Ready, 1, 2. One more. One more pa. Koy.
Koy, tanawa koy. Ah. Thank you. Feeling bata. Feeling kay drama daw. Mato na pud mi sa laing destinasyon. Dai dire ba? Dire ba to? Tarong ba? Dire ba to, dai? Doon sa kamera kay akong luwaan. Doon sa kamera kay akong luwaan bastos. Kita? O gani, dili naman mo gatulog, oy. Koy vlog, kaway, tulog-tulog pod. Nawa, mo ni Hong Kong. Amping mo, bebe. Ampingan dyan ako ni siya, basig malos. Tanawa, busy kayo siya, nag-vlog pa. Diyos ko. Hay na lang. Amping, salamat kaayo. Asa na to siya? Uy, mawala ang permanente. Unitan sa nako ni. Brighter Optical Co. Balena Giordano. Ah. Social distancing. Wala social distancing. Ara, oh. Oh, grabe kayo siya, oh. Ginalingan. Hala, grabe siya. Shout out kay Queen. Ano po ni atuan? Picture mo sis. Wala, biyahe na mami. Wala pa biyahe oy. Nami diri sa ano? Cellphone na barato. Diri ta day? Asam na? Longfong Mall, Longfong. Ay, marag mo man ni day no, Longfong. Asa naman mi ano yun? Nasawag naman siguro mi. Asa tahoy? Balino ko nag-sale. Nga, naatay kwarta. Narabay pulis dahil buwang ka mga kabuisit ng kaoy. Lagot kayo ni siya ay. Oo, basta daga, usa ko anay kwarta, barato ra kayo dire. Matunan po nga may kwarta oy, lagot. Wala lagi ko'y kwarta. As in, nanabok ni ulay pedestrian, yan ay pulis. Sa mukha ni bayhan na, 500 na ba ang bayad? Dakpan mi. Ay mga kuan oh, pang vlog oh, vlog is life oh, 150. Wala day, gwapo lagi ni day oh. 150. Kini siya 160, hoy, gwapo lagi ni day. Oh? Ay, 380 man day. Gani no, nanagan mi. Sa man ni akong kauban oy, murag puan. Garaon ka ayo, kiat. Ala, gwapo lagi na day. 40. Ma-adjust ni. 40 Hong Kong dollars. Mahal ba na? Day, anong mahal man na? 750, 298 oy. Oo, namin diri sa mga gadget ko nung hay. Pwede ka na mahal man eh. Oo, din ni. O, katong wala siya ka nang dili siya mag-ring sa... Nga naman, unsa man nakaulae lahi. Oh, gani no. Karton lang to. Kini ba unsay ani mo taas ni? We, sige daw, i-demo daw. Kaguba lagi, bayad man gyud. On ko ni ron. Si Case Queen pila na gani ka katuig? Kung ano, 40 na ko. 4 years, mag 4 years na siya. Ah, dili oy, naman kay laing amo nimo sa una, buangon man di 4 ka? years gani. Oh, mag 4 years sa Hong Kong. Ay, gwapo oh. Ay, pali, tanatan araw mi. Pitaw, pali kag cord, kawa kag cord. Ano mahal man nilang cord din hi? Hoy, naay nag-music. Pwede ni. Unsa man ni light? Oh, ni okay, may agad. Sa man lang people. Amo ni? Kaya na siya rin, hayag siya ba? Oh. Istorya. Wala. Cellphone dre utang.
Ah, 400 bambod kaayo pod. Na may 220 good. Ya, maura gyud na mingon imong amo nga. Nga naman eh. And love. Asa man ta? Kabala ka lang diha. Ayo lagi sige tabok-tabok dai kadagan kay pulis ba oh. Tanawa. Madlok ka lang ang kay sala. Buang man dai ka. Nabangga siguro ni ay. Hoy guys, tanawon tubo. Tubo. Kaya kabalo ka unsa akong paborito? Takoyaki is real. Eh? Takoyaki. Di ka ganana na? Kalami ana. Tubo. Takoyaki is real. Diya to. Uy, kalami sa pagkaon ni Easy. Lami ko ng takoyaki. Ganahan ka, sis? Liros? Anong ganahan man ka na? Day, kamahal, ana? Meron man sa kaganak ng dato. Kaon ko mo ban 5 ko. Bukan akong dato. Si palit-palit og milk tea. Yes, paborito po na akong takoyaki. Super yum-yum. Sa tinuod lang, nalibog na gud siya kung asa may paingon. At atik-atik ra ko niya. Tingnan ko niya, nga ayog kabala ka. Pero nalibog. Asa naman po may ano magdagan-dagan. Uy, 68 day, oh, silguro na. Yan ay korta. Awa na, pula na. Oy, pula na, pula. Sige kung ko, ano, pula na. Ha? Kung gani no, atik-atik rata ng pulis. Diyos ko, kadaghan ba ni mga sugas. Uy, nagdala pagpalo-palo. Ay, wala day takoyaki diha. Wala pa takoyaki sa mga province, oy. Murag di man gud mahalin. 68 by 50%. 68, 50%. Pero daghan kay pulis tayo dito. Patakag-tabok day. Ngita pagkuan, pedestrian. Ano na po? Pwede mo manabok niya. Sige be. Ano tayo, bitaw? Di man iya mangguning lugar. Iya ning lugar diri napita. Nah, tigpalit ang electric pan oy. Pamaypay ra. Man, Lami kayo ng ganahan ko sa takoyaki. Lamian jud ko. Naaot. Oy, sisi. Sis Leros, di ba imo ni mong gipalit? Ara oh. 30 for 2. Aloe vera. Kuan siya? Patong 100% pa nindot. Soothing and moisture gel. Tagkuan. Ah, may ano, snail. May Oh, snail. yun. Ayun, oh. Nasa ano? Ah, Ganda. may snail. Oh, yan. Ara oh, tag ano siya? 60 for 2. Kuan siya ka ml. 500 ml. 60. $60 for 2. So 30. Gani, mao man ni siya pampagwapa. Pero di ako gumagamit kasi hindi ako matyaga. Ako, balik ko na. Nagamit yan. 60 $60 to 500 ml. So 1,000 ml is 60. Magkano 60 in Philippine money? Nasa ano, 400 pesos lang. No. Step 7, mga 400 plus. 7, oh. 400 pesos. Tapos 1,000 ml na kay times 2. Tapulan, manggugot. Tapos sige, migsa ka og bukid. Mahal nga. Mahal nga. Bumili nga siya. Sa atin yata yung gari-gari, ganitong size. 199 yata. OMG. Malaki ito eh. 500 ml to eh. Ata mo, oh. Mm. Kaya nga maganda. Yun nga yung ano, kasi maganda yan pag magsa-sunburn. Ang daming namimili. On sale ata yung mga pampagwapa. Saan Hindi pagwapa? punta mo, gwapa ka, mga mang naunga. Di man yun daw may magwapa sis Leoy. Wadaan ako pagtuuan eh. Di daw may magwapa. Sa kagbukid. Kasi lagi kaming nasa bukid. So parang wala lang din. Wala na. Tsada pa daw pag gwapa. Ambot, wala naman ko ni gwapa. Na, may gani ka diha kay atimado kay mong naong kami. Wag gi pagkaatiman. Sige, may sakag bukid. Alcohol ni day tag 10? Alcohol ba? Tag $10 lang. Unsa nang alcohol? Ipakita. Oh, $10. Ilang refill. Gi-refill nila. Sanitizer. $10 is nasa 60 pesos.
Alcohol. Sanitizer day ni. Gi-refill nila. Mas $20. Kaning mask ngayon ani oh, $20. Ano man, reusable na siya din, no? Reusable. Char-char lang siya, dili siya micro. Dili man siya micro. Red pa, Inday. Red pa. Oo, ganahan man kog bukid. Ganahan may mag-hike-hike sa bukid. Nya among baon kay itlog lang. Itlog, o tuna, tuna flakes. Mga bratohon na gud ay. Asa taday? Ay sa, ato sa palingki, kaong tagdurian. Wala, uy, mga uno may Doriana. Manangita tagbarata. Ito man ang palingki, oh. Gani no, imo man pula pa lagi. Mukha gud ani niya oy. Dakpan gani mi ani na ba. Impas sigo ani niya ba. Lagut ay. Dagan-dagan jud ko ani niya. Di jud mahadlok ba ko iya gunig pulis ng buangan ni. Mahadlok. Sisli, salamat kayo. Nag-give ka permis ako support. Thank you so much. sis. Ambot, asa si Koy. Nanato ka date ba? Ano MTR, ipakita. Kanawa ha? Musulod mi sa subway. MTR Mongkok Station. Exit E2. Daghan kay tao. Nya mga tao karon kay mga hubag na kaayo kay summer is coming. Ay natulog to siya kay nangadlawon man di ay mo. Grabe man kaayo inyong pagkuan, pagpanagat. Ay sisli, wato kag pinsang man. Naman ko, katong pink na tagsimple. Lo chismosa kay siya ay. Ado ni palit sa itanin niya, way labalabag. Ilis duda. Ang panahon karon no kay init kaayo. Kay kanang alingiing. Walay hangin, Grand Plaza. Tanawa ha, tanawon timo kung unsay dagway silang palengke dire. Palengke. Where are you? Naway lang palengke dire sisli. Tanawa pod kung unsa ka mahal ilang durian dire. Kapo siya lubot dayo. No. Pag magkakaon na tagdurian, kuan na Motor na ta sa park? Motor na, ato na ta sa kuan. Sa cellphone sige. Sulit na diha. Alang ha man dire day. Maglibog pa ko sa lusot-lusot dire. Moagi ka sa langham day mo ato palengke. Ay, Diyos ko, nagsulod-sulod na gid man ang bisag ansa ni mga akong turo oy, tourist guide oy, hawd kaayo. Ana mi sa mall. Asa man ta agi? Tour ko na mo sa palingki. I-tour mo na mo sa palengke. Ilang hapon kay kaon tuyo. Ako mag 7 years this December. Same employer. Nabuutan man. Di bitaw oy kanang giantusan ra gud nako oy. Kan saon man kinahanglan man. Angkan man ta. Kailangan. Dugay-dugay na pod. Ay, dugay-dugay ang kumbate oy, nanangunot damgay natong kamot o kinuskos sisli. Mutabok na me. Oto mig palengke. Mga mangita daw mig durian. Kay murag nagmabdos mi tungod aning whitey ba. Na-anemic mi. Na-anemic. Sana all. Okay man na ay makalag mo sa abot. Ay, okay na lang pud oy, amo lang pong gi happy among kaugalingon kay lisod pud kayo og kuan. Magpag-uol-guol mi nga.
Anemic pa more. Sisli, ilang palengke ha? Pito, makalingaw man. Dili man kay kuan natong giapas ka ng kuan ba. Makalingaw, dagag friends, dagag chika-chika. Tabian, biat ano. Tara, oh. Palengke is real. Asa man na po, pulis daghan di ay ahak man eh. Gani, makalipay. Tanawa, oh, daghan cherries. Kani diri mahal diri nga side. Ang mahalon din eh, diri nga palengke na pa daw mas barato. Sa pikas durian dito barato. Mamatas yun eh, kaya nagyo daw mas barato pa aning durian. Hi Sisli, salamat yun kay Sisli. Nagyo ka permanente diha. Ikaw jud sikadura sa Ano tanan. palit sa tagkok daan. Maka-award ka. Sus, mapalit pa daw mig coke na. Nabuang na ni Ron. Tara. Ang persimon ha, aglim tihap. Sa bagong tigog ka. Palit lagi ko day. Paborito kayo na ako day. Ang persimon, pwede rin ako na ipanihapon. Asa man tani sa karnihan naman ta napadong. Diri ang Gani, chika is life. Nara, oh, mura po. Pinas God, oh. Baho. Hoy, tigpangapi naman sa Pilipinas. Uy, pagpangapi diha. At may Filipino product. Lang na lang oh. si, lami na, katilaw ka na. Wala. Oh, basig di pa lang natamis. Iyang kamot sana. Ha? Oh, gani no. Sa pikas na lang ta. Tara, ngita lagi ta gani no. Dito sa pikas kay mahal diri ang lychee. 50 ang buhay. Dito kay 20 upat na ka. Eh, kamahal po na oy, bahala. 50 man sa pikas, 20 upat na ka. Ah, basig kinumpra na po to day. Dire, diha ito. Di na lang tanang ng kaday, oy, kasi sila may panit day. Eh, di na lang tagod ana, oy. Kamot man gud. Mo gani no. Nya, karon nga panahon. Sunod na ta mo kaon. Isod na sa bag day, hindi man mo isod. Halig kay bago imong bag. Dili man ka basta man okay silupin. Oh, grabe po tong Pilipina ha, o kag taga silupin. Ikaw lychee ah. Ayaw, ay, og na tayo mapalit. Di ato nang naisingit good. Silupin. Nakatawa ko sa kung ante ba, kung ka-istorya. Kung ante, eh, good, paglaag-laag. So nga naman, kung na makaatsing ka, basig sagpaon ka, basig magtuo sila, gikubin ka. Pwede katawa niya, day. Kay pato de oh. Ngi, tanawa pa to. Ay, gansa. Kani mga karni nila nga try. Karne na ano, gi-ferment nila, fermented karne. Ay, day, kini. Paborito na ko ni. Ulit. Si ang tulo dito sa pikas tawa. Ha. Napadyo mas barato, anak? Grabe po ko, nagsunod bang kukunin mo? Dire mga bitchin. Na, ha? Nyara ng mga bidget, eh. Nabito ko ba nga pundag, ipantaguan ako sa balay? Ay, kugot. Sagdi lang ko na, oy, lula na diyan na. Ani, permanent. Ano sa problema, ani, sis? Sige, lagi ka reconnecting. Naman ko sa gawas. Punta. Day, sayang, day, oy, matay. Lami, biya unta ka nang magkuon-kaon-kaon, day niya. Umugote, kutsilyo. No? Kuya agad may nga mangga. Ina ko silihon. Katong panitan, ay, paborito na ko to, day. Diyan na nakapalit kay diha man ang barato nga prutas. Kadagan mo, paborito ka na. Kada prutas, paborito na ko na, paborito na ko na. Buang. Eh, kapaningot ang ilok ng sigbaktas, eh.